welcome back sa ating mounting channel. Sa video natin ito mga guys, andito po tayo ngayon sa bayan ng Consolacion, Cebu. At dito tayo magkakalyo survey. Tatanungin po natin yung mga tao rito kung ano ba talaga ang napupusuan nila sa darating na eleksyon. So sa ngayon mga guys, hindi lang tayo pupunta doon kasi marami pong government employees doon. So bawal, karamihan doon mga government employees, so bawal po tanongin sila. So sa ngayon, dito lang tayo sa gilid ng kalsada, magtatanong kung sino po ang napupusuan. Ito yung tatay, ikaw tayo, nag-survey mo tayo ba? Para naman tayo sa Mayo, kung anong presidente tayo? Batulay ako. Bato. Bato ano mo? Ano bago? Oo, ito bago. Kita siya bago. Thank you, tay. Salamat. Traffic lang. Oo. Salamat tayo. Kare. Mama. So, asa man ta padong? Ato ta, sige. Kanin dong. Asa man? May auto man. Survey May mo. auto. Lagi Mayo nila. Wala ka desisyon. Ilan ta sila kay barag nagdali sila. So, decided. Ayun na lang kay nagdali man. No comment. Lakad. Dari sila madam ay Para niyo masagi Mayo na presidente mo. president. Oo. Kung karon ka mo votar. Oo. Ikaw na. Wala pa ka Wala pa desisyon ni nanay. decision si nanay. Wala pa kay layo pa. Ikaw ma'am. Layo Wala pa pa. sad. Sige, undecided sa Puro sila. undecided ang doha. Kausap. Bosan mo ba? Bosan. Oo. Layo pa man, layo. Dahil nanay din. Ngari si nanay. Ikaw ma'am. Pwede na mga pautan naman. Survey lang. Survey. Survey. Mano yung presidente ito? Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Oo, mapalagi. Mana ikaw sopan? Oo, nagpaabot pa. Wala pa ka desisyon. Wala pa. Daghan Oo. on. Daghan na Dagan ang pa. paabot. Dagan ang paabot. So wala pa ka desisyon si ma'am. Undecided. Salamat. Ngari sa amin nanay. Mangutan sa amin. Sir, may hapon nyo. Survey mo sila. Oh, President. para ninyo. President. Sige, salamat. Bongbong. Ikaw sir? BBM dad. Salamat niyo. YouTube, ganahan mo isa. Tagaanin ako sila kuan. Kasi YouTube. ganahan ni sila mo tanaw silang naong sa YouTube. Ay, Sorry. Thank you. Ikaw. Ako surbihon ta Oh, di sir, si ikaw, sir. sir. Ay, di ka na si sir. Nakuha mo sa survey mo sir. Para naman sir, sa Gimayo sir. Ilang ano? Ini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Si Sir Isko. Salamat sir. Ano si Ikaw, kamo ma'am. Nana mo iko anay. Isko, Isko si magkama. nanay. Ikaw ma'am. Isko, kaya po niya. Isko si nanay. So, kayo ba yung Isko na rin? Salamat din niyo. Thank you. Try ta nga to sa ano. Last one. Di may last one. May auto sir. President sir. President. Para naman sir, sa Gimayo lang unang sir. Lima lang ko. Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos. Marcos si sir. Salamat sir. Salamat sir. Okay. Ay lay kung ano wala pa man siya. So ay lay di ano. Wala. Para naman sa Gimayo nila unang sir. Mana yung presidente sir. Black na naman sir. Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Marcos. Ay, Marcos. Nagpaduol siya ko sir. Kamurag ako kapati. Marcos. Kasi ganahan ka sa YouTube siya sir. Sir, pwede na mga tanah sir. Hindi na kamayo. Alin eh.
Linay ka sir. Ka-cute sir. Boses ni sir. Linay oh. Cute. Salamat Okay, sir, salamat. Thank you sir. Makabutay na ka? Ah, di pa. Sige. Pwede na makapunta na sir. Musamok sa kadiyot sir. Samok-samok ka ganun. President Oh, sir. President sir. Linay, Pacquiao, Lacson, Marcos, Bisco, Pimato. Wala ka na. Wala pa. Okay, gipangita. Undecided. Thank you. Sige, ngatutas sa kuan. Okay. Carry me. Ah, sorry dito ba? Hello sir. Para no sir, sa kamera sir. President niyo sir. Ah, wala pa ka Oh, undecided si sir. Kamo sir, kano, madam? Pinakamayo kita. Wala, pinakamayo para nimo. Wala ako ba? Ako butara doon. Ako na risko. Ah, okay. Ayun sir. Wala pa, kamo sir. Para nimo. Vlog na yun, vlog. YouTuber YouTube. lang niya. Sama? Pacquiao na yun. Pacquiao ka sir. Tama. Ikaw sir. Pacquiao po. Pacquiao ka, sir. Balik po. Kani si ma'am. Ikaw Sino, ma'am. ma'am? Pasig na ma'am. Ikuan ko yung butaran si Junior. BBM si ma'am. Salamat. Okay. Ikaw sir, mana ka sir? Awa man si kuan, wa siya na restro. Salamat niya. Thank you. Ako ka butar ko. Ano po, okay ra mag-survey Nasorte lang yun. sa YouTube lang sir. Kani unom din sila. Dini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Bisco. Ang Pacquiao. Ako na Pacquiao di ay. Pacquiao. Para nimo sa pinakamayo. Ha? Para nimo sa pinakamayo lang ano. Ah, Pacquiao ko. Pacquiao si sir. Mani Pacquiao. Nga naman sir. Ah, basta ganahan lang ko mani. Ah. Gikas ka pobre. Oh. Anad baskuan. Mana sa kundi. Oo. Kani sila sa mga Oh, dia. makabutay. Okay ra. Kinsay ini. Paaw, di pa man ni kabat kabutay. Day, day. Ikaw ma'am, Kinsay. kinsay. Dili na imong presidente kinsay imong kuan. Oh. Oh, tara, tanawa sa. Oh, Pacquiao. Pacquiao si ma'am. Kosong ni Pacquiao dire ra. Ah, Pacquiao kuno kay arte. Oo, pag makabutay siya. Pacquiao. Ah, Balag dili na ko grado basta kira. Oo. Mani Pacquiao the best. No. Thank you sir. Daog na mani day. Nga rito sa ila. Ma'am, pwede nang nag-survey, ma'am. Sila ka ma'am. Tama ma'am. Para ninyo. Maka oh, president. Nene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Bisco. Bato. Nene, Si ka ma'am. Ma'am Lenny. Eh, makabutay na ka, sir? Ah, okay, si ma'am. Salamat. Thank you. Okay. Ngari. Ay, ngato ta, ngato. Hello? Makabutay ka, sir? Hindi, makabutay na ka? Ah, di pa, bata ka. Okay. Salamat. Bata pa, bye. So, ayan. Hi, sir. Para naman sir, sa gimana Pwede sir. na. Okay naman sir. Survey lang po. Ah, wala pa ko. Mahili pa ko. Ah, okay. Naman. Kani sila, sir. Oh, para nimo. Ah, vlog lang nimo, vlog. Oo, sa YouTube lang, sir. Nene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Bisco, Bato. Pinakikamayo para nimo. Pinakamayo? Oo. Marcos. Salamat sir. Ikaw, sir. Marcos, sir. Ah, vlog lang naman sir.
Ya, kuan. Para nimo sa gimayo. Dili Pacquiao Lacson. Sige, ito mo sa iyo. Ina para mo YouTube ra. YouTube lang, sir. Oh. Bongbong. Bong. Ikaw sir. Ha? Lenny. Ah, sir. Lenny ka Ma'am sir. Lenny. Lenny yung si Bongbong nagkoyo. Direct na, ito ha. Oo. Mangita sa niyo. Oh, sa YouTube. Muna na ba YouTube? Oh, kanawan yung lang sa YouTube ha. Isla di alam ko. Pero onya pa siguro may upload. Gabi siguro kay muli pa may dito. Or Ogma. Muli pa may. Ha? Ako. Subscribe. Ay, nga to mi. Asa ta pa dong? Nato. Okay. Mangita na sa mi, pero mangita sa mi tao. Nagyuwa sa mga kuan diri no. Ayan, barag na anak ko nakita ang tao. Hi. Maayo. Para naman sa sa gimayo lang ano sir. Lenny Pacquiao Lacson Marcos. Kinang live panalo mo. Wala lang ba? Naglisten si Sir. Lenny sir. Tama sir. Sir, thank you. Ngari sa mi, ngari sa. Oo. Magunahuna pa si Sir sa President. Ikaw, Sir. Ikaw sir, ano mo sir? President. Oh, mana presidente sir na sabi na yung mga vlog ko. Wah, presidente. Oo. Presidente mo pinakamayo. Lenny Pacquiao Lacson Marcos Iskog si Bato. Gusto mo na, Sir. Oo. Bato ka sir, bato. Oo. Ay, ato na yapel, yapel. Bato ka sir. Bato si Sir. Pre ulo. Oo, imo sir. Marcos. Marcos si Sir. Salamat. Ikaw sir, nanay ningangyo. Oo. Kana magkausap Makabutay na ka, no? Pacquiao, Oo, sige. boy. Pacquiao ka sir. Ngano Pacquiao ako? Pacquiao. Kay tabang man. Matapang. Basig kontor na Pacquiao, basig Pacquiao. Pacquiao na. Salamat sir, salamat. Thank you. Saka nagluto akong idol niya? Doa pa. Okay. Doa. May na lang na doa. Kasi pwede tayo matana dyan. Hello, Sir. Vlog naman sa vlog na survey. Para ni mo, pag Ang Sir President. President. Lenny Pacquiao Lacson Marcos Iskog si Bato. Marcos. Marcos si Sir. Salamat sir. Thank you. Yan. Walking tour. Marami sa ng tao dito mga kaisla, no? Doon tayo sa kabila. Pero wala tawiran dito. Ha? Wala tawiran, baka medyo walking tayo. Walking ba tayo? Nyasa ba ka mo? Naku. So ayan, dili ni katabo kay walking daw. Asa. Ngari na lang eh. Makabot? Lagi ma, makabot ka ma'am? Makabot na ka? Adi Prasad, bata. President! Magpalayo lang ko kay ang music. Ang sakay cancer. Salamat sir. May music ba? May music. Oo. Oo.
practice lang. Nagkamali tayo sa pag... Walang tao rin. Mutabok ta, mangita ta, makatabok ta. Ay diha ay pwede man mga nabok kay nanabok kan sila oh. Mutabok mi. Ina. Sayan tatawid muna kami. Tatawid muna kami. Oo. Cut muna, cut. Ayan, tatawid na naman kami. Pwede ba ka naman tawid din? Pwede. Ha? Market. Asa man? Okay. Sir, Sir. para niyo sir sa Gimayo sir. President. Dinin, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Wala? Hindi na kamayo para niyo. Survey. Oo. Sige. Awa ko kakakan ko. Awa. Naman sir. Undecided. Test ko ano? Asa man? Isko kasi. Isko. Naman sir. Okay. Sir. So nga rito sa kanang kauban ni sir. Oo. Narito sila. Lacson, sir. Reaction si sir. Marcos. Si Lacson ng Marcos ng Kuban. Oh. Mag-press na sila. Marcos si ma'am. Ikaw sir. Marcos gyapon. Ikaw sir. Para nimo. Sikitsa. Walang Marcos na lang. Marcos. Salamat. Thank you. So, Isa sir, pwede na mapunta na de. I confirm ilan siguro kay ko. Ay basay ko. Kusugo si Marcos oh. Marcos. Yes sir. Ikaw sir. Pwede na mapunta na sir. Sir. Para nimo sa President. pinakamayo. Hindi ko. Para mabarato ang drugas. Hindi, Marcos na. Ikaw, Marcos, sir. Thank you, sir. Nawa na noon ka kasakay, sir. Ako rin pala. Okay. Dele ya kay para mo barat. Okay ma'am, para mo mapunta sa mayo. President. Asa president ni ma'am? Marcos si ma'am. Thank you. Ito sa mga sir. Tama sir. Asa inyo, sir? Para nimo sir, sa pinakamayo. Oh, presidente ko, sir. Marcos. Oh, Marcos, sir. Ikaw, Ikaw, sir. Esko. Esko, sir. Salamat. Tama sa Esko. Salamat. Amy. President ni mo, sir. Sir Pico. Di sa sir. Magkara silang ma'am. Kama madam. Hello, ma'am. Pwede ka Basta mag-survey. Busy Oo. ka, busy ka. Oo. Sige. Sige. Para niyo ba? Oo. Day lang. Ay, malang. Malang sila. Oh, tapos kayo mga idol sir. Idol, di mo? Tara sila. Asan naman to ni Shagit? Nay ni Shagit diha. Be, murag na ko ni nabatian ni Shagit. Kisa ko na asa naman to? Wala. Oh, adala man kada sir. Usay mo, sir. Kay ato Itali, usay mo? Sige na, usay presidente mo. Oh. Oh. Sige na. Ay katagaan ta kag kuha na para makita imong naong sa YouTube. Sige, usay presidente mo. Dara. Right. Tanawan niya ni. Sa man, sir? Lacson, Marcos. Kinsa man ang ubad na yan? Ini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Patog, si undecided. Oh, Para nimo. asa man? Pacquiao. Okay, Pacquiao. Singgit ka sa Pacquiao. Sige. Mana ka matana mo sir pa? Ay, tapos na si sir kaniya, nagka-charyo. Okay, so nga rin nami.
dalawang babae doon mga guys, ano? Oo nga eh. Ay, wag dyan. Dito tayo sa ano. May nagpila, may nagpila. Oo. Okay, so saan tayo? So dito kami sa dito tayo sa sabi tapos Consolation. Consolation. Maayong hapon. Oh, sir. Tayo mo muna resto, sir. Awa pa, sir. Sige. Oh, Mayo si Juan. Pero kung mubadar ka, pero dili lang na kailan maitali. na may tali. Asa man tayo mo? Si Juan, Marcos na. Marcos ka. Marcos mo no? Di Ikaw, ko. dili, wala may kwan, wala Na may... neutral. Neutral may kay kwan. Oo. Bawal. Sige, sir. Di lang ito, ilista si sir. Kay Okay, ba siya na register? Ngayon ni tatay. Kamo, sir. Okay, tatay. Kamo, sir. Black, sir. Black. Sorry, para nito. Wala pala yung komento sa sir. Ay ka, sir. Makabutay ka, sir? Makabutay ka? Lisan? Okay. Ay ka, sir. Survey lang naman, survey. Sini, ay nagrilugaw. Dini ka, sir. Nagrilugaw. Okay. Ikaw, sir. Para nito. Wala pa ka-decision. Wapa. Undecided. Ikaw, sir. Kamutan ka, sir. Marcos ka, sir. Marcos. Marcos. Okay. Lamat ninyo. So, di. Ganito, sir, nakabutay ka, sir? Nakabutay ka? Di. Sige, sir. Ngari. So, di sila kabutay. Ayan po. Ayaw din lang sa sinipis, YouTube labasan. Yes po. Vlog. Magpapakita ng isip ko dyan. Ako, sige, sa inyo, habe. Pag daw, di ba ko kakuha na yun, di ba ko ka-decision? Di ba ka- Undecided po. Okay. Sigot sila sa squad. Nag-isco tayo sila, Sige, ikaw, sir, be. Ulos mo na maayo. Oo. Puro ginawa. Naglayo pa ba? Bakit ang decision kini? Maliit pa silangon sa gusto. May na nga ang pagkita. Utang kita kanang yung kanang ato yung gustuhan. Okay na. Okay. Listen kayo, mama na. Karang sir. Dahil ni Bongbong. Ikaw, kamo sa ako. Kamanduha, Bongbong. Okay. Sir, ikaw, sir. Di pa mila kabutar. Ha? Di pa kakabutay? Okay. Ikaw, sir. Karang mo. Ay, ikaw, sir. Pakyaw, sir. Pakyaw, kasumpo ko. Ikaw, sir. Pakyaw. May ganahan sila na itag sa kalipo ko. Katong doha. Yung dalawa. Marcos mo nila. Asa mo ana? Wala misal kay kuan mi. Neutral lang kasi. Neutral mi kay black. Hindi ka may pwedeng Ikaw, sir. Sir. Wala ba po? Undecided. Undecided. Ganit sila si sir. Ngarita sila. Ay. Anong, sir? Anong? Kani pamiklaro. Pamiklaro ay. Base pa kay Mausap pa ni upang mangginikuan. Di pa manikuan gina siya. Final na daro nang. Di pa ni. Di bato di pa nabatoy. Di pa ni kana paniklaro na siya kana naging kaban klaro ni ban professor bato wala pa na. Sige, base pa mo sa. Sa pa na. Klaro gi-disqualify si Bongbong Marcos. Lagutan niya. Disqualify de. Awa pa na gikuan pa na sa Marcos ni. Okay, kaso pa. Oo, kaso pa. Gibitusyonan pa. Kay ikaw, sir. Kamusta na, sir? Makabutay, sir. Di ba? Ikaw, sir. Ikaw, Para sir. naman sa sige maayo nilang unom, sir. Para lang nimo. Marcos. Marcos, Marcos, sir. sir. Ikaw, sir. Para naman sige. Wala ka. Wala di ba putar? Ano daw? Marcos, sabi niya ano? Lamat, sir. Marcos. Marcos. Asing presidente niya, sir. Para niyo, sir. Sige, pinakamayo nila uno. Hindi, pangkiyaw lang, sir. Para nila. Marcos. Marcos. Marcos, sir.
Ikaw, sir. Si sir. Sarah. Ay, mamatay sa... Wala ba, Sarah? Wala ba Sarah? Ano? Marcos. Marcos, sir. Marcos. Ikaw, sir. Pwede na mong tanong na. Para rin, sir. Sige, pinakamayo. Asa mo, sir? Marcos. Marcos si sir. Ipo. Ikaw, sir. Marcos, wala, sir. Marcos din si... Ayaw kayo, Marcos. Sige, thank you sa inyo. Dapat ninyo. Ayun. Okay. Ilan? Sarap tayo palaban rin. Hello ma'am. Pwede mag-survey ma'am. Asa Oh, para niyo. Masaya, presidente mo. Ikaw. wala po kami Wala ka na-decide, ma'am. Thank you kayo ma'am. So ayan, undecided. So ayan, naghahanap ko na kung... Asa yung presidente mo na eh? Tama, presidente na to. Sana. Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Ay, si Marcos, iya. Marcos. Salamat, Nay. Thank you. Ngarinig. Tama ka. Okay. Makabotay ka, sir? Makabotay mo? Ay, ang sa may presidente mo, sir, anak nila. Sa akin, pinakamayo na nila. Si Isko, sir. Ikaw na, Nay. Sabi ate, ba't na sabi? Oh. Oh, isko. Eh. Naman ka namin ako, karang bili. Isko. Isko si nanay. Makabotay na ka, bro, magbubata. Pacquiao. Si Pacquiao, si Isko. Bagong pa rin ako, si Isko. Oh, thank you. Yan. So, pakita natin. Ito na po. Di makita. Ngit-ngit na. Ah. Ayan po. Oras na. Oh. Ayan. Anak. Doon. Dalawa daw. Sa Kimayo, ma'am. Asa yung ano, madam. Oo. Para nimo ka na. Survey namin na yung vlog ba, vlog. Wala pa Undecided. decision di ma'am. Salamat. Ikaw. Okay. Wala pa. Undecided din. Dua Undecided. sila undecided. Salamat. Thank you. Ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Pwede tamo tana, ma'am. Mag-survey lang po Survey sa lang, amang president. vlog. Oo, makuha tas YouTube ani mo, ma. Pagyaw si mo. Hello, sir. Pwede audit. Pwede po. Pwede ka, sir. Sige, sir. Thank you. So, ngayon ngari. Ikaw, Nay. Nay, Survey, sir, Nay. kita, Nay. Para naman na president. Ade, Pero makabotay ka. para nimo sa Kimayo. President man siya. Presidente na to. Ah. Manay lansad, Lenny, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Pinakamayo si Montanaw. Naman po tayo undecided. Aduha-duha Aduha-duha. po. So, wala pa ka Nag-research desisyon. siya. Ayaw na yung pamansad. Oo. Anya na ka na ang... Kanang dol na. Nalagit ba? Oo. Salamat. Thank you, nanay. Sa ngarimi. Sumangita mi. Nabot gid taon ni slasyon. Hello sir, maayong hapon. Marcos, Marcos si sir. So mo ni siya ilang lugar lasyon. Ikaw sir, kani si sir be. Ano sa imo Ikaw, sir, sir? para nimo, sir. Marcos lang eh. Nagkakwarta. Marcos siya, kaya kwarta. Taga Cortes Marcos. Thank you sir. Apeksa ng kwarta, ro. Ingalit na to. Okay. Oh, sige. Ang harita eh. Nag-inom dito yun, delikado at Oo. delikado. Hi ma'am. Hello. Kanang makabutay ka ma'am? Makabutay na ka? survey. Pwede may mag-survey sa... President, paano presidential. president nato ron? Aline, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Para nimo pinakamayo gid. Mabalin sa siya siyang barbecue, ikaw berglamo. Oh, basta masunog. Ano na, may ayuda yata.
Wala, vlog rin nila. Sa YouTube ni mo, sa Oh, YouTube. YouTube. One. Para ni mo. Murag isko. Isko lang, ma. Isko si Madam. Kay isko, murag wala siya na magbigay ng sanay ka ng Paglantaw. tawon na kasi panglantaw ba. Kaya stick ko dito sa mga kuan po. Eh, siya mo boy kanang governor matay kanang kuan na siya na siya mo na ano sa Manila bitaw. Oo, kay mayor sa Manila. Oo. So, manay, ma'am, parang nasunog na na yun. Hindi pa nakasunod. Oh, di pa na yun. Thank you, thank you. Kanin, nasa President po, sir. Para ni mo, unsag yung mayo, sir. Ilang unom? Isko ka, sir. School din si Sir Sayan, Isko. Narito sa ila. Thank you, madam. Ilang, sir? Ay, hapon, Hello, sir. Survey mo, sir ba? Para ni mo, sir, unsag yung pinakamayo ilang unom, sir. Dini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Marcos. Marcos po. Marcos si Sir. Iya, yung itudlo si Marcos. Thank Ikaw, you, sir, sir. para ni mo, sir. Pinakamayo President, ilang unom. sir. No comments. No comment pa si Sir. Wala pa ka-desisyon. Okay, okay. Undecided si sir. Undecided. Salamat. Ana. Kani si Sir. Para Hi, mo, sir. makabutay ka? Tinamayo, sir. Marcos kuno at kaway dyan, sir. Sa YouTube. At tagaan tanigkuhan si YouTube. Ha? Si Kuan, sir, si Marcos. Ayan, sir. Tanawa ang taon yung pinakagwapo ni mo dito. Ay, YouTube na, sir, YouTube. Ako lang na i-search. Oh, sir. Karon di pa na ma-upload. Kasi unya or ogma siguro. Oh. Hi! Kamu, sir? Sir. Mata na, wala pa. Nagdali sila. Nagdali. Nya nga rin sa mga sir. Oh, Hello, kamu, sir. Para na, Sir, baby. Hi! Nakay. Pinakamayo nilang unong. Nakapili na kas? Iba na, kasi yung kuwan. Wala pa. Oh, sige, Wala pa kay- undecided si Sir Wala pa Karon. decision kay Kuan pa. So, undecided. Ah. Kamu diha, sir. Kamu, sir? Sa YouTube ni nato. Ah, YouTube. Tagaan ko ni si Sir mo. Buta na ba YouTube, sir? Ah, okay. Wala pa. Wala pa decision nila. Wala din. Wala, undecided. Wala pa decision kay Kuan pa. Okay. Ikaw, sir. Ako ka naman ang usap. Ikaw, usaman. Wala pa, wala pa. Wasan? Okay. Ngari, may ngari. Asa naman tang lasyon pang nino? Aha. Oo. Hello, tatay. May hapon. Nagkuhan mo, sir, Pwede ba? mag-survey Lakas, tay, sir. asa man Para imo mo, nga sir, anak, sa tay? Mayo nilang unong, sir. Dini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato, sir. Marcos. Marcos, sir. Matibay na pagkasabi sa amin, Marcos. Wala. Ikaw, sir. Survey mo, sir. ba? Ay, Para ito mo, sa sir. Pinakamayo nilang unong, sir. Kaya, imo ka lang. Oo. Dini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Marcos presidente. Unong, sir. Unom. Unom. Oo. Ang vice. Ang dagan. Sa idol mo. Papa ko kakuan sa Vice. Sa Pila idol, ka pa idol, ang Vice? Pacquiao, ya. Pacquiao, ya. Oh, Pacquiao, ya. Ang sa Vice, nanay kang bato? Magyapo ka Bato. Si Bongo. Si Bongo, daghan na Vice. no? Kinsay bongo vice Si ni Bato, sir. Bato. Yan si Marcos, kinsay vice. Wala pa man siguro. Mausap pa man Oh, na. mausap. Oh, karong November, oo. Muna na final. May So- magpali si Sarah mo lang sir. Base mo ata kay. Muna gikuan-kuan sa daghang May tao. text bongo si Juan Marcos Mo kuan. Paris. Alagay. Eh sir, salamat sir. Sige sir, thank you sir ha. Kung Tama ma'am. Mayang hapon ninyo. Makabuot Sama naman no. Oh. Atin kanan sila si Ma'am. Para niyo ma'am, sa gimayo ma'am. For Oo, sige. Wala pa ka-decide si ma'am, no? undecided. Undecided. Kamo ma'am. parehan ka, sir. Undecided. Kamo diha, wala pa. Wala pa po. Wala pa ka-decision. Doon sila, upat tanan dire. Tara, lamat niyo. Ikaw sir. Pwede kang matalan doon? O sige nga rin. Ay, market na ni siya dire. Oo. Market naman dahil ni siya dire. Ah.
So, mga kuan na man tao din sa kuan. So, wa sila nakakuan. Wow, hello, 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 hello. Sir, tingapon, sir. Hello, sir. Sorbe mi sir ba? Para naman sir, sige, maayo ang langonom sir. Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato sir. Gawa pagkuan. Wala pa. Wala pa ka rin Thank you, sir. Salamat sir. Okay. Ay, kayo si nanay. Nag-video, nag-vlog mi ba? Para naman na, sige, pinakamayo ang langonom. Kani may mudagan president na niya Lini, kanang Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. kung naanak kay napusuan nila. Pinakamayo. Marcos ka? Marcos na kadaan. Solid Marcos ka? Okay. So, So, Marcos. tibutang diri si Marcos. Ayan. Salamat. Thank you, nanay. Ano sir? May nga po yun sir. Kani sir, pangutanon sa nang Sama- sama kakadiyo, po, sir. Para naman sila sa Presidential. Ano yung lansad silang unang? Marcos ko. Marcos, sir. Tara Marcos, na singgit Marcos ito. Sige. Marcos, si Ay, Marcos Mama. na yun. Ito, ano pa isa? Okay, ikaw sir. Sir, sama-sama po niyo. Para naman sir. Marcos din, Marcos. Marcos sila. Pagkila dire. Ayan, Marcos. Salamat na sir. Ngari tangari, ngari. Hi, mayong hapon. Oh, sige sir, Para wicked. mo, sige mayo. Ha? Para niyo, sige mayo. Marcos. Marcos. Kanang nga naman, sir. Ano Marcos kay Oh. kananan ang iyang kauna bisan tuod og kapapagiinan nga pati magabro ang Pilipinas dato Dato, Oh, dapat mo Philippines. doon. dato Pilipinas kag proyekto Oh. so kanang mga dilawan niya ana ngayon ana labis sa pa Salamat. Mana yung komento ni sir sa Oo, Marcos. mga na Marcos si- okay na Marcos Okay, thank you sige kayo, sir. salamat kayo ma'am. Salamat Hello, maayong hapon. Abot mi sa inyong lugar, Lasyon. Why Oh. kapito niya? Why kapit? Na, why this kana undecided? Side din nag Undecided si sir. Ikapito. Mo gid. Ka-bright gid ang sa sir na. Oy, kapito gid siya, mo na siya. Oo, sir, ma'am. Para Hello, niyo ma'am, ma'am. sa pinakamayo. Ay, vlog lang na Vlog po, sa Nasa YouTube po. YouTube. Oh. YouTube rin. Ah, Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. undecided. Sige. Silang Kaya silang duha. doon, undecided pa. Ito. Oh, di. 1, 2, undecided. Ikaw, Ay, sir. kani sir, ganay ni abot sa sir. Say mo sir, Para president nung, sir. sir. Pinakamayo lang ano. Hindi maglibog ko sa iyo pa kayo mamili ta karon ko. Oo, na Pwede pa po, sir pwede. kuan. So, wala pa undecided decision. si sir. Bayo ba undecided dito? Ako gimiliwat ta gyud. Salamat niyo. Magwat sa kapito. Oh. Da. Na usay. Atong ka nagkomento si mama. Para na. Asa mo Oo. mama? Di ay lang pagsama sila. Ay, Kani oh. Pareha. parehas gid ay sila. Pareha gid lang sa Okay. sir. Ngalong nagsurvey mo. Vlog na niya mo. Wala sa YouTube ni na, Vlog madam. YouTube. Di dai ipon na pagid da. Oo. Bali mas awa sir. Ayan, ngalita kan sir. Ikaw sir, nangyapon sir. Wala. Wala si sir. Okay. Ikaw sir, pwede Okay lang tama. magsamo. Sama-sama ko sir. Ini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato sir. Wala pa kapili. Dito tayo sa pa. Salamat niyo. Thank you. Hello. Sir, Nakabot mahingapon, na ka, sir? Oh. Survey mi sir. Ay, wala pa. Ay, kanina. Ikaw, sir. Hello, Ikaw, sir. Ini Pacquiao, Lacson, YouTuber Marcos, po kami, Isko, sir. Bato sir. Para niyo mayo kita. Wala pa. Undecided. Wala pa decision sir. Kinanay, undecided. Ikapito, Ikaw ma'am. undecided. Sir. Ikaw, sir. BBM BBN. Brag ka ng, ayun ni, unsay komento ni mo pang BBM, sir. Bakit siya napili?
Oo lang, ganahan lang kong BBM. Ganahan siyang BBM. O sige, tagaan ta ni Kuan si sir. Ay, para- galay bro man eh. Yes, Dili normal. lang sir, ganang kuan lang. Oo. Makita niya. YouTube lang, Okay. Ano makakita siya ba? Basin ugma sir, Sana upload. sir. Sige. Sige lang, you. kuan lang. Ay. Naidang. Hi! Para nimo. Nasa may kwento ni mo? Wala ka. Ha? Ah, pinakamayos tanaw nimo. YouTube lang sir. Wala. Undecided. Okay. Wala ka decision sir. Oo. Wala maayo. So, ngari. Hi, madam. Pwede may mag-service sa among vlog. Vlog sa presidente. President. Tanaw nimo, pinakamayo kinila ang ulo mo. Dili, pakyo, lakson. Naatay kapito undecided kung wala. Guys, welcome to my vlog. Ikaw. I-apel ka na mo, sir. Ikaw, ma'am. Ay, ikaw, sir. Wala po kayo. Oh, undecided si sir. Si madam. Ikaw, ma'am. Marcos, si madam. Asa naman tong sa hi guys siya? Tara. Hi guys, anak ka guys. Hoy, wala siya. Nahadlok. Okay. Sir, may hapon, sir. Hi, maayong hapon. Vlog lang naman, sir. Service, sir. Nag-vlog ni Para niyo, sir, madam. pinakamayo, sir. Nini, pakyo, lakson. Marcos na rin po na. Oh, mamay. Ikuan man na siya. Oh, gikuha na, sir. Ang puntag. Wala pa may kuan. So, Marcos ka, sir. masabtan ni nato karong November 15 po kung unsay Oh, sa Elena yung si Marcos, naguban. Oh, pero magkakuan sila. Oh. Salamat Thank kayo. you. So, nga ito, dali. Kaya si sir ay... sir, man. Si presidente mo, sir. Survey mo, sir. Para naman, sir. Survey po. Mungutan na kay YouTube, sir. Para naman, sige, pinakamayo. Tatagaan ng tagang channel na Oh, mo, sa sir. YouTube na naman, sir. Oo. Esko ka, sir. Excuse, sir. Okay. Ngali sa amin, sir, kay Baragde. Kasi pwede lang ano. Ha? Kukuhan ka sa tukar? Yan ako, no? Pwede, pao. Hello, sir. Pwede, pao na. Kanang Okay, kala pangon. Ayun na, paong ng tukar. Okay. Okay. Kami, sir, vlog, sir. Survey naman, sir. Para naman, sir. Sige, mayo na, sir. YouTuber na siya. Vlog natin to. Bungbong Marcos. Bombo. Bongbong. Ari, tadi. Kanang mulusot siya po diri siya. Oh. So, bongbong, bakit po? Aw. Bungbong ta kay suway man ta sa iyang amahan po dito sa mga nabuhat niya dito sa Pilipinas. Oh. So try sa nato ang anak. Okay. So, ayan po, bongbong, si sir. Si sir, bombo ko na. Bongbong si sir. Si ma'am. Tama. Para naman. Wala. Undecided din undecided si ma'am. Okay po, thank you ma'am. Ikaw, sir. Tama. Para naman, ma'am. Hindi na kamayo lang ano. Solid BBM. Solid The whole BBM. family. Solid BBM. Yeah. BBM. So, ayan. Ikaw, sir. Solid si madam. BBM. We believe his credibility. Wow. Ayos kayo. This is the... Gani. Okay, nini. The whole family. Wala ko'y kuwan pa na. Undecided. Undecided. The whole family. BBM sila din. Kani si sir. Sir, Para naman, sir. sir. Pinakamayo, sir. Depende pa na nila. Wapa, Undecided si sir. Salamat, sir. Kamu dire, sir. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Para nimo, pinakamayo. Wala pa. Undecided. Ako ko nang undecided. Oh, nanisikit, Marcos. Oh, Marcos kuno si madam. Marcos ka dyan? Marcos si madam. Marcos. Ayan. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Ito, mangayo. Marcos. Marcos. BBM. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Oh, Marcos. Marcos. Salamat. Mo de. Okay ba? Okay. So, ganito nila ni... Para nimo, sir. Hi, sir. Survey, sir. Ini, Pakyaw. Pacquiao si sir. Pacquiao. Thank you.
Ano sir, may hapon sir. Pwede tayo mga Hello, sir. Sir, pwede na ba? Yes po. Mana itong presidente nga dagan ron? Dini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Asa mo sir? Asa mo ano? Ah, wala? Wala, pwede sa kuwan na, pili na. Wala kay Pileo, pero di pa lang namin sulti. So, undecided lang muna si sir. Ito sa langkan kay... Oo. Okay, thank you, sir. Kamu sir? Hi, May hapon, sir. makabutan Vlog, mo? Sila na Sila na. Ikaw sir. Ikaw, sir, sa imong president, sir, nag-survey ta. Parang bisiya pa yun ako eh. So, So, wala pa ka? Wala. Wala pa Okay. kayo. Wala pa kayo. Nabisi higit. Wala pa ka decision dyan, sir. Okay. Salamat. Madam. Sir, presidente mo, ma'am. Vlog lang. Vlog Sa lang yan, mama. mong Vlog. vlog. Kalye survey Kali vlog. survey vlog. Tara, Okay. pwede ito makita YouTube, ma'am. Vlogging na ninyo o vlogging yung apply na nagsugo? Ah, wala. Amo ara ni ma'am. Wala nagsuldo. Para na ako si Marcos. Marcos. Yes, Marcos. Marcos si ma'am. No explanation. Oh. Okay, salamat. Thank you, ma'am. Ikaw, sir, pwede ito makakonsert. Amo makabutay si sir. Makabutar na rin siya. Oh, para naman, Asa sir. mo, sir? Marcos pa rin na siya. Marcos, Marcos ang mama eh. Marcos. Okay, Okay, salamat. Thank you, ma'am. So, Marcos siya. At mana man channel, mana man planet channel sir. Channel. Search na naman. Thank you. Di man ako. Tama na sa. Tapos na. Undecided kaya wala pa nila ka decision sir. Oo, daghan Pwede na. ra magkuhan sa di lang mo wala explain ba pwede Oh, ra. pwede Oo, na. okay na. Kan ko isko ako isko. Isko ka sir, Isko isko. si sir. So, Salamat. nakabutay na undecided niya ganiha. Kabutan na. Dato sa nang ikuan. Oh, ibang ano ba Thank ito? you. Salamat sa inyo. Ngarita. Sir. May hapon. Hi sir, maayong hapon. Nag-vlog ni sir ba? Oh. Marcos ko eh. Awas ko. Marcos Marcos si sir, sila duha na sila, duha sila. Duha sila dia. Marcos. Oh, dire Marcos, di na masod si Marcos. Si Marcos. Ubos Basta- na lang. Oh, ubos na lang dire. Marcos the best. The Salamat best. niyo. Sabi niya, Marcos the best. Thank you. Ay. So ngayon, hello sir. Hi sir, maayong hapon. May hapon din. Yes, sa vlog po. Presidential. Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Kinsa man? Oh, si Pacquiao. Kasog ko. So, si Pacquiao iya. Ikaw, ma'am. Kani si ma'am. Oh. Kasi makontra si Pacquiao Presidential siguro. naton. Presidente. Oh. Pacquiao Pacquiao. silang duha. Atong testingan. Testingan daw ni ma'am. Thank you, ma'am. Kani sir, presidential po, survey. Ha? Survey mo sir, pwede. Oh, Lini. Lini kasi. Leni si sir. Thank you, sir. Salamat. Marcos, wala na. Ikaw sir. Pacquiao si sir. Pacquiao na sir. Bisaya ba? Oo, Bisaya si Pacquiao. Porta ano Oh, kasi kumari dai. Para ni ma'am. Survey lang, ma'am. Wala pa ka decision si ma'am. Undecided. Ikaw ma'am, kaputar ka? Ano man dahil hatag? Wala. Vlog lang na yun, vlog. Ay, Pacquiao mo ko na siya. Pacquiao. Ikaw sir. Para niyo sir. Presidential. Oh, presidential ka. Wa siya na na-register. Okay. Bayad din ito. Ikaw sir. Para niyo sir. Presidential po nato, sir. Ano? Ano? Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Lipato. Pacquiao Pacquiao ka, siya. sir. Pacquiao. Kani sila si sir. Halagwa ni Grado. Mana kay di na mangawat. So, mo Hadlok mo na na mangawat kay ni Grado. So, mo na siya komento ni sir about Pacquiao. Pwede. Kamu, sir? Kamu sir? Kamu dia. Ron, masa mo. Oh, sama-sama sa may kadya. Samo na ako dia. Parang nindutas to mo sir. Oh, pwede kayo. Kani. Nasa man? Amigo may Pacquiao sa Ah, hindi Oh, ko amigo na imong Pacquiao de. Wala may makamigo kay wala mo hato. So, ayan, Pacquiao. Pacquiao ko na Pacquiao ya kay ang amigo.
Pacquiao yan kay amigo. Ano? Ay, sir, vlog na mama. Yes, sir. Sa Vlog na vlog. YouTube na. Ay lagawa na sir. Wala. Undecided lang ko na sir, sir. Wala undecided. Oo. Tara si sir. Layo pa kayo. Aw, Ako to. aw, ganihan, yun. Aw. Layo pa kayo tinuod. Bakit? Ikaw sir. Unya nang nana. Oo, pwede lang. O nga rin sa amin ni sir. Para naman sir, sa pinakamayo. President, ay, YouTube sir. YouTube ram na YouTube. Taga-alam ta ka. Mag-YouTube ka no? Ah, di ka mo YouTube? Oo, sige. Okay. Ay, kung baligyan na. Sige, wow. Sa ba na kayo napilian na nila? Oh. So undecided ka. Wala ka Ah, napili? wala daw, wala. Ha? Undecided si ma'am. So, undecided si ma'am. Undecided si mama. So, Tama na, kamu, sir. Wala po. Kamu, sir. Kira. Oo. Kala na, ganang survey lang naman. Survey lang. Pila ba to sila? Bayo mo to? Tulo. Tolo. So, pwede na siguro tatali. Dere, no? Yung ano daw? Tali. Okay. So, Ikaw sir, may hapon sir. Pwede ito, mga tara naman na hello sir. sir. Amo ni nilansad nga pagka presidente ron sir niya para nimo sa pinakamayon lang kuno. Sa tanaw nimo. Okay ganahan. May ganahan. So, wala. Wala. Oh. Nani, gipaabot siya sir. Lagi paabot. Okay. O pag Undecided. Salamat sir. Okay ka sir. Papilion ko na rin na ako. Kailangan ko na bisig nanay say. Pero nani siya, komento da. Nanay say manok iya siguro. Naki manok sir, kisa manok sir. Sana. Asa mabaog mama. Ang daog mo. Ang daog. Aris sa daog. Hindi kisa may mudaogan na nila sir. Pinaka-gwapo ulit tanan. Ay pareha lang mana. Kaya rin. Parehas na gud. So, wala decision. Wa pa karon. Okay, wala gid si sir karon. So, ibabaw to. Wala ka decision. Undecided. Ano is space undecided? Hindi, ibabaw to. Okay. Salamat Thank you din, sir. Ikaw sir, tapos ka na sir. Okay mo, lakson mo. Lakson ka sir. May lakson pala? May lakson. May lakson. Lakson, sir. Marcos. Ito sir. May lakson na nalagi. Kaya sayaw dito. Ikaduha itong napun. So ito sir. Ano yung pagka-decision? Ikaw Ito sir. sir. Pacquiao ba sir? Pacquiao. Pacquiao. Anak kay Mamakyaw. Pacquiao ko no. Kasi nagpacquiao din. Pacquiao. Wala naman Pare na ni. ta. Kuan, okay. So ngayon mga guys lano. Medyo napuno na po ang boto ni Marcos. Tapos undecided po mga guys la. Marami po tayong nakuha rito. Undecided. Okay. Undecided. Yung mga tao kasi rito hindi pa naka-decision kung sino po ang pambato nila. Kasi malayo pa daw yung eleksyon. So pwede rin. Respetuhin natin yung decision po nila no. Okay. Tapos ito po yung nakuha naming tali no dito sa Consolacion Cebu. Tapos kang BP Lini. Ayusin mo pagbilang ha, baka Oh. ano. Mayos na to. 5 Pasensya plus na 2. po ulit kayo sa sa unang sa last survey Ito. namin. Ito po yung nakuha natin dito. Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao. 5, 10, 15, 19. 15 plus 4 Plus 4, 19. So kang Lacson, nakuha pa tayong dalawa. Kang Marcos, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 51, plus 1, may 1 pa sa baba. 51. 51. Kang Isko, 11. 11. 11 po yung Isko. Bato, nagkuha pa tayo ng dalawa rito. Tapos Undecided. marami-rami po yung sa undecided. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 36. Ngayon kay sa undecided po, nakakuha po tayo ng 46. No? Tapos kung napapansin nyo po mga guys, nangunguna po dito sa lungsod, sa bayan ng Consolacion, Cebu. Walain, si Marcos, nakakuha 51. Sumunod po yung undecided. Tapos si Pacquiao, nakakuha po siya ng 19. Tapos sumunod naman si Mayor Isko Moreno, nakakuha po siya ng 11.
Sunod si Line, 7. Nagtay si Lacson ug si Bato. So nakakuha po sila ng dalawa. Duha, dos. So, ayan mga kisla. Kung gusto nyo po ng ganitong video, please don't forget to like naman, subscribe para matitip kayo sa bago namin video. Thanks. At akin na no. Sa video natin doon sa Mandawi po, video nahilo po kami noon. Eh, alam nyo na, galing pa kami isla tapos malakas po yung alon doon. Ayun, yung pagtali ko noon, imbes na 59 yung kang Marcos, naging 54. I admit po na mali talaga ako doon. Oo, nagkamali. So, i-correct ko na lang po. May part 11 naman tayo to part 20. Pag-summarize, no? Tali, yes. Tapos tali natin. So, doon ko na lang i-ano na. Yung 59, yung 54, gawin ko na ang 59. So, Okay. no? Wala pong ano yun mga kisla. Wala pong halong, wala pong nagbayad sa amin ito. Black content na po ito. No? Para makatulong po sa bayan. Ginawa namin ito para makatulong po sa bayan. No? Tapos, yun. Pa-subscribe na lang. Kunting pamasko na lang po sa aming mga taga-isla, sa asawa ko. Yun lang. Salamat. Okay. Pa-subscribe Thank you. naman. Like lang, masayip. Salamat sa panonood ng aming video.